pwede mangutana o clarification unsa katinuod nga sa libro ni Brad Sock nag-ingon nga ang Iglesia Katolika dili tinuod nga Iglesia sa Dios kay tungod atong Inquisition, matud pa sa Catholic Faith Defender Journal, author by Sock Fernandez. Palihog kog patin-aw kay gigamit ni sa mga Seventh Day. Salamat na gibutyag na nila na ito. Actually, ang atong approach sa kanyang pagpambit na Don Carlos, Carlo Padinas, ni Mando Aquino, unahan mo na itong objeksyon. Pagsupak ba? Nga kanang Iglesia Katolika, dili na mga tuon ng Iglesia, kaya naghimo sa kamakalilisan ang pagpamatay sa mga irihis panahon sa Inquisition. Ang objeksyon man ang ilang basahon, di ba nang tubag? Nagtubag na ito niya na nga. Nasa Compton's Encyclopedia, Volume 2, page 191. Nga kanang mabangis nga kasalanan sa paghimo, sa pagpanggukod, pagsunog sa mga kumbinto, sa mga madre, mga munghe, magsunog ilang gining, pinaril nga puloyanan. Nga pagkukod sa mga nituo sa Santa Iglesia. Muna nga, dahil Inquisition. Ug ang mga grabe ng kasalanan ang musilot niya ng gobyerno sibil dili ang sibahan. Mao na atong tubag na ng Inquisition naman ang sad sa Exodus 22:28 nga gipahamtang ni Moises ang silot sa kamatayon nyadto nagahimo sa pagsukol batok sa pagtulunan sa Dios. Mao na ang Inquisition pero ang gobyerno sibil kay katos Moises dubli man to kutungdanan. Labaw nga pare Salmos 99:9 Salmos 90, versikulo 9, niya siyasa ng Pangulo sa gobyerno niya. So, muna ang ipamatay. Muna sa simbahan, kung doon ay nakasala batok sa doktrina sa simbahan, ang iyang silot ana excommunication. Iputol siya, gikan siya pagkasakop sa simbahan. O, muna, pero og grabe na kayong pamatay. Mga bulit. Gobyerno sibil, doon ay silot. Grabe na kayo, death penalty. So, hindi ang simbahan na bando. Muna nga, dili balido kanang ingon nga ang simbahan, dili na tinuon nga iglesia tungod kay na ay inquisition nga gisayop nila pagsabot. Pero ang objection mo lang, ilang basahon. Ang Iglesia Katolika, tinuod ba ng Iglesia? Dili! Matod pa sa objeksyon. Kay lagi, na kayo mo sila paglapas. Love your enemy. Sa San Mateo 5:34-36, ang imong kaaway buhating maayo, tabangis niya ang paghinanglan. Ayaw dumte. Niya naglapas ang Katoliko niya kay magpamatay man ang mga Kristiyanos nga di mo tuo sa yung doktrina tanan, mga irihis ba? So mo, ang ilang gigunitan, ang objeksyon, dili ang tubag. Muna nga sa naamas pa sa uni. So, tinuod mo na kaya nga itong approach, giyuna na itong doon mga pagsupat. Sama na ko nang iyon ito, nangyayon ang Ginoo, ako ang Diyos, wanay lain. Ayaw pagsimba sa bisan unsa, nga Diyos, ako lamang. Ayaw pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Niya ka ng Diyos-Diyos ng gisgutan. Mga larawan man. Naghimo man mga Katoliko larawan. Busa, kining Katoliko, dili man langit, kining supak sa balaod sa Diyos. Objection man na. Itubag man na ito. Apan, dunay duha ka klaseng larawan. Larawan ka Diyos-Diyos, gadili si Ginoo, larawan ni Baal, Belfior, Diana, Jupiter. Ayaw paghimo, gayaw pagsimpa niya na. Pero ang larawan sa mga balaan, sama sa kirubin. Balaan tao. Mga symbols of Christ. Naman na sa Exodus 25:18-22. Naman na sa Ezekiel 41:18-22. Sa templo sa Diyos, doon ay dako kayong altar. Doon ay mga larawan sa kirubin, linilok, larawan sa tao, mga balaan, o simbolo ni Kristo. Katong the lion, the leader of Judea. Simbolo man ni Kristong lion. So naan niya. Ngayon ang Ginoo, tahura na ang mga butang suod sa akong
templo. Oh, pero gimo nang yatakitakan ang paimudsan sa pagpasipala, doon ay silot mo dagati mo. Nasa Biblia, Psalmos 24:4-6. So, giyuna na itong objection, una pang tubag niya karon ang alisto kayo na itong mga amigo, kanay, aniya sa libro ni so, nga ka ng Iglesia Katolika, dili tinuon, tungod sa Inquisition, tanawa, wa nila basaha ang tubag sa mga objection. Nga ka ng tubag, mo na nga ito, katong objection, ipahilom na nato nga ngano nga sila nag-ingon ng Iglesia Katolika, dili tinuon ng Iglesia.